everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Si Bay Santo. Kaniyo takot? Kaysa bang santuhan nga daghang santo. May lain pa bang Santo? Gud katong tanod ba? Nga, blown manager na ba ron? Di ba? Bago pa mo siya nakakita og trabaho? Itong naingon gay itong blown manager siya? Oh, manager mo ka siya, di makatabang siya nimo. Si Bay Santo? Basin ba? Ug may lain pang bakante siyang gitabahuan. At tuon na to si Bay Santo siyang gitabahuan, Bay Dinsyo. Asa ganito? Nabasa ka ba? Naibaw ka pagid sa mga paborito kong pagkaon. Siyempre! Kita ba yung uban ang permi mag-gimmick sa una? Aldin? Okay lang ba ni mo if dinhilang ta mag-inom? Okay ra masab ning maong restaurant. May gi-order na ba kung atong pulutan? Mo ba? Wan mo tingin kay planong buhian ko karong adlaw ba? Wa naman ka kay recording. Wan inuon na. Whole morning na ako recording. Kung gusto ka, barto niya gabi eh. Murag di na mahimo heart kay may sayo ko recording ug mas buntag. Ang over sab ko na. Dating gawi, good. Pero may baya ka, ana. Pero, Kung mahimo, file og leave. Kay gusto ta kang ikauban permi sa pipila ka adlaw kong stay din sa Pilipinas. ha? Yes, sureness. Tuod ay. Kumusta mo, amigo? Dugay lagi tang nahuman ron og kaon, sir, no? Ambot nimo. Kaganiya raman kong nahuman og kaon. Ikaw yun diha eh. Kanang usa ka hungitan nimo. Nakabantay ko. Kaganina pa na sa kong paminaw. Gisigihan lang limog kuhit-kuhit. Husto gid ka, sir. Di ko gustong mahurot ni Dayon. Aron magkauban pa taog dugay dinhi sa kangit-ngit sa udtong tutok. Unsa? Ting paniudto bayaron, sir. Pero gipawong na to ang mga suga. Maungit-ngit. Ug ang kandila. Ala, hapit na ra ba na upos? Hoy Carla, di narunting paniod to. Tanawa oh. Almost 3 o'clock na. Ting merienda na sab. Aw, andaman ti ka og pang merienda, sir. Ayaw la og barog di aha kay di ko gustong mawa ka sa kong pananaw. Aligri ka gyud Carla. Makalingaw ka. Ay, salamat kinakahatag di ko nimog kalingawan, sir. Andaman bitaw ti ka og snack, sir. Ayaw na. Manambok ta ng kalakihan nimo. Kuan dito. Ipusan lang niya itong gikanaan, Carla. Kay mupahuwayon ako. Ala, sir. Sa akong imahinasyon baya, sir. Kauban ta nagpa-relax sa usa ka swing. Nga nagsandi ko sa imong dugahan. Ha? Hoy. Sobra ka na sad, ha? Sige, Carla. Mupahuwayan ako. Ay, taysa, sir. Ngilad lagi nang muuna kag biya sa kanan niya may nagkaon pa. Makagaba baya na. Unya, kanus amo na mahuman ang usa ka hungit nimo, ha? Ngawa man gina nimo gihungit? Maabtan tag panihapon ana. Kuan, sir, kanang Gipalaygay lang gid nimong isina. Dire be? ay nganong ni duol man kanako dinhi sa kong tupad, sir. Dire. Uy, nganong gigunitan nimong kutsara nga may sud nga pagkaon, sir? Nga aram mahumanta. Sam ka sobra ra ka ui, ha Carla? Sobra ra. Nga na. Pa-cute man sad. Dak-a lagi. Oh, kana. Ta. Tani mo, sir. Gipaslak man mo tanan sa kong bakba. Nga na. Aw. Inom na dianing tubig. Okay? Maayo ang tagpirmi kong matuk-an, sir, no? Mangutan ako nimo, Carla. Unsa man na, sir? Nakasuway ka na ba o uyab-uyab?
karon pa gyud sir, ug diha nimo. Unsa? Taw sir, karon pa lang ko nakauyab ug wa ko magmahay nga ikaw ang akong unang uyab. Kadir ha? Gipasiga man gud nimog balik ang suga dinhi sa komedor sir. Ug giwalis lagi nimog balik ang kurtina. Ala sir, nakita na noon si Haring Adlaw, pero tinagyong hayaga. Pero tinagyong hayaga ani atong candlelight dinner. Pag nga ka ng kandila, Carla, basi masunog pa ta. Kalain nimo sir, uy. Di ba nga ingon ko nimo nga di na ko gustong mahigmatan ning akong pagdamgo. Drama lang ang tanan, Carla. Humana ang atong panag-uyab diya sa atong drama. Mao kung giisip nimo nga damgo ang tanan, ang nahitabo, ilabi na sa atong pagpangaon ganina, pues pukaw na tika. Og balik ta sa atong naandan. Balik sa naandan nimong trabaho dinis bay. Ug ako mupahuway na ko. Okay? Pero sir, Ngano? sa dihang nipahuway si Lloydie sa akong imahinasyon sir. Gihilot biya na ko siya, maong nahinanok siya siyang pagkatog. Humana lagi ang drama, Carla. Oh, bisan sa drama sir, may sumpay magyud ng atngan sa sunod adlaw sir. Well, let's see sa sunod adlaw, okay? Mupahuway una ko sa pagkakaroon. Ang imong artist, ang imong leading man. Bye, Carla. O, sa kong tugawa, ha? Bye. Bye sir. Sleep tight. Chup chup. Mwah. Ay, mabuang ko sa iyong killer smile. Kakuya po na ko sa kanindot nga naisabo ko ng adlaw sa akong kinabuhi. Uy, dinigod sa lingkod ganina. Huwag kinikutsara niya. Kinikutsara. Kinikutsara ni Sud. Kini siyang baba. Tilaan ko ning maayo, be. Tilaan ko ning Carla! Oh, Uy. naunsa ka? Naunsa ka diya? Bangin og ibot sa kutsara sa akong baba, sir. Ha? Oh, kamo man kamo ibot, ana. Ay na lang pag inuwi, Carla. Kalit magkagbalik og dool, sir. Oy, maayo gani kay di tinidor ang nasuod sa akong baba. Ha? Oh, natinidor pa? Unsa man day? Sir, tinidor ka ba, sir? Bakit? Tuslo ka ko, bi. Karaan. Kamot ka ba? Ha? Ay, bakit? Igunit ko, Bi. Unsa may gunitan, sir? I am willing and able. Gunitin ning cellphone nimo. Akong cellphone? Imo na ning ibalik na ko, sir? Ay. Nisalig na ko nimo, Carla. O ginaot pa unta nga sa akong gibuhat nimo karong adlaw, Carla. Di ka na makauna-una sa pagbiya nako. Ha? Unsa na ka ang akong kinabuhi ning mga adlaw kun wa ka pa? Ha? Carla, you make me smile. Di kidahatan pa ko skwapo. Pati yun man tingali ko aning tawhana sa iyang mga kilig, oy. Hoy, gwapo! Osbir ako! Babae lagi ang nangita ni Sir Derek, Sir Aldin. Puwa ang color siyang auto. Sama ka puwa siyang lipstick. Mao din si kinanay ni Hart nga gipasabot ni Carla. Alden, Oh, yes, Hart? are you with me? Yeah, of course. Maramang gudog. Wa kasi mong kaugalingon. May gihuna-huna ka ba? Oh, no. Wa, Hart? Wa. Kining... Ayaw ka bala ka? Dili ta kaipik lang liko. Unsa? Uy, nag-blush siya. Pero, unsa ka kun? Akong tinanong biglang liko, Alden. Oh, Okay ra ba nimo? Hart. Oh, Hart, ayaw ka ba binuang dyan, ha? Bitaw, kumidya ra oy. At least I know nga matinod-anon ko yun ang higala ni Derek. Pero, nahuna-huna ko usab. May abot sa akong huna-huna nga. What if ikaw pa untang akong gimahal? Oh, Hart. Siguro, kita ang kasal na karon.
I know, nga dili akong imong type. Yes. Tinuod mo na. Kay mas gwapo si Derek alang nako kay nimo. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!